Good morning, good morning. Mabugnaw nga kabuntagon, mga kaigsunan ko, mga kamisyon. Quick message lang, isip pagpukaw nimo karon, pagdasig ka nimo. Wala ko na sayod og unsay imong kahimtang karon, unsay imong struggle karon. Well, gusto lang nako mohatag og pagpahinumdom mga kaigsunan. Wala ko na sayod og unsa nakakabisi karon, usay rason nato nga di natagali kaampo, di natakatog simbahan kay usually ang rason busy kayo. Ang imong panahon to apermente sa imong panginabuhi, ang imong panahon to apermente sa pagpangitag kwarta, to sa trabaho, negosyo, uma. Now hinumdumi mga kaigsunan nga wa tay mahimo kung wala gyud grasyas Ginoo, wa tay mahimo kung wala gyud tabang sa Ginoo. Doon ay mga panghitabo mga kaigsunan, doon ay mga daghang testimony nga nana nila tanang kwarta. Unya moingon na ang doktor nila nga, sir, gibuhat na namong tanan, ampo na lang yun nga mabuhi pa ang imong minahal sa kinabuhi. So but pasabot mga kaigsunan, ang bahandi nato dili ni kapugong sa kinabuhi. Ang atong mga butang nga naa nato, mga property nato, dili ka-extend sa atong kinabuhi. Busa atong masabtan nga kinabuhi nas kamot sa Ginoo. Ang tanang pagbulutan naa sa Dios mga kaigsunan. Na mga kaigsunan, makapamalandong ta kung ang Dios kana bitaw magparamdam na pud ang Ginoo nato. Kay buot sa Ginoo nga ang tao, ang iyang panahon, ang iyang focus na sa Dios. Ang prinsipyo manggod sa Bible, unahon siya. Ang prinsipyo sa tao, unahon niya iyang kaugalingon. Pero kung magbaton tag pagtuo gyud sa Dios, kana bitang pagtuo nga namotivate sa iyang pulong, mo na gina nga kung wa tay pulong sa Dios, di gyud ta ka baton og tinuod nga pagtuo. Kaya ang Bible nagsulti, faith cometh by hearing, upon hearing the word of God. So mabatunan ra nato ang tinuod nga pagtuo sa diha nga masayod taon sa iyang pulong. Muna nga ako kang dasigon, dili pwede nga wa tay pulong sa Dios. Kay kung wa tay pulong sa Dios, dili gyud ta mahimong seryosos Ginoo. Dili gyud ta makabaton og tinuod anay nga pagtuo. Muna nga usahay ang pagtuo sa tao taphaw. Nang-ingon gali ang Bible nga maluwas ta pinagi sa maayong balita, gawas lang kung taphaw ang imong pagtuo. Mabasa nimo na sa 1 Corinthians 15 verse 2. Gawas kung taphaw lang yung pagtuo. So delikado makaigsunan kung ang pagtuo sa tao taphaw. Kana bitaw say hayar ta makadumdum sa Ginoo kung duna natay problema. Busa akomodasyon kanimo mintras himsog ka karon, mintras nindot imong paminaw sa imong kaugalingon karon, makahimo pa ka karon ang panahon nga muhimo ta og maayong relasyon sa Ginoo. I-establish nato atong kaugalingon diha sa Ginoo. Dili nato sayangon ang adlaw panahon sa mga butang nga dili makahatag og assurance nato eternally. So ang tinuod nga assurance sa tao naa gyud sa Dios. Makaigsunan regardless sa atong mga denomination, ako mudasig nimo unaha ang gingharian sa Dios. Ang bot pasabot diya nga unahon nimo ang Dios, unahon nimo si Jesus. Nga din mo baton ka og seryoso nga connection niya. Na kay panahon mo tawag niya. Mga lagad kas Ginoo, mo engage kag ministry, mo participate ka og mga buluhaton. Naay Bible study, naay pagtuon siyang pulong. Kay maunay tinud-anay nga pagpangita sa presensya sa Dios, pagpangalagad sa Dios. Busa akomodasi kanimo, di pa ulahi ang panahon. Pagpangalagad sa Ginoo, tagaig panahon ang Ginoo. Mo get involved ka og ministry, mo participate kag buluhaton. So makaigsunan ka nato trabaho, panginabuyan nato naraman na premente. Muna importante kaayo, unahon ang gingharian sa Dios. Meaning unahon siya og ang iyang pagkamatarong kay ang tanang butang idugang ra. Muna gisulti sa Bible sa Matthew 6:33. So unahan yun ang Dios makaigsunan. So karon pag mata nimo sa iyong kabuntagon, pasalamati ang Dios nga buhi pa ka. Salamat as Ginoo sa bagong adlaw, sa bagong kusog. Mauni ang supisenteng grasya sa Ginoo nga matag adlaw itagaan ta niya og maayong lawas. So kana lang makaigsunan, mahinaot ko nga
mahimo ning wake up call nimo karon nga mensahe. Palihog na lang po og share, at least nga pwede ning makapukaw o makadasig sa uban nato nga mga higala. Dalay ko ng Dios og salamat sa pagpaminaw. Shalom.